anaan area guys. Dire nakarga. May kasugod kayo natugan ko man.
Vlogger ba? Vlogger guys. Alright guys. Oh, tiyukin guys. Mula ito guys.
Sente. Gilid na ba ang kamay? Sente lagi. Sente Ano bang cellphone? Vlog na ba? Tatawa sa aking panenge! Tuhan, bang, tendig. Oh, ikuan, kuhit. Ayan. Grabe, ganito ito. Oray, nakiyan doon. Ah, mau. Oray,
Kala ko ikaw ay akin. Tatawa sa aking manenge. Maningin. Bakit kita na ito dito? Kuha nito dong. Bayan dito dong. Ano lang, muna no. Saud niyo ya, maot ng mga kung kaya no ni. Tungod ko ni yawa ni. Oh. Tungod ko ni yawa. Oh, ano? Draw na ha, mahal na kayo. Ito ba yung lahi ng full leg design eh? Uy, patong. 3. May lagard guys ha. Tapos guys. Guys, hindi para sa vlog guys. Pura, balik kamay. Kala ko ikaw ay akin. Buralong, pike. Yes! Ini na guys ha. Pita tong siyam guys. Huwag na guys. Ano boleh jadi guys? Tahu dah buka guys. Namatoy kayo guys. Hope lights. Lights kayo guys. Okay, balikanan. Okay kayo guys. Oh, sa isa kadali guys be. Sa isa kadali ba? Sakto ba among tupong? Medyo nang takilid na gamay guys. Pot. Ang pekas mo guys. Ano guys? Okay na guys. Sama butatog na yun guys. May straw diya pa kante. Gansang ba? Kadabog yan hara. Pisi na dito. Dito pa si plate itong dodong kay madumbol mo nila ni. Medyo takilid na ba? Santing yung tupi guys oh.
Bukas guys, nanood na guys. Guys. Ang tanak mo guys. Ito na lang kamay, flooring na dito. Kala ko ito akin. Ito pangin. Oh. Oh! Namasaway kasi sa operator guys. Namasaway kasi sa operator guys. Ulong na guys. Pat na pat. Sakit mata. Man, tira.
Guys. Balik kamay guys. Bilang. Bumalik guys. Oh, it's... Basta na dua ka 26 dia